Alright, what's up guys? Maayong gabi ug maayong buntag ug unsa man ning orasan nimo nakita ang akong video nga gi-upload karon. I am Hero the Elder, ang buhay mo. Charot lang. So for today's video, i-flex nako ang among probinsya kung unsa ang mag-income didto. Kaya na palaging mangutana sila og ngano daw kung nung ganahan kayo ko og tawo nga taga bukid, og mao ni ang reasons nganong ganahan kog tawo nga taga bukid tungod kay madiskarte kasi na sila kung paunsa mabuhi bukod na pud na hinuon nga focus na lang siya sa lang pamilya o sa trabaho. Unlike manggod kung ang tao diri sa city nga taga city wa ta kabalo kung unsa sila klase nga mga batasan tungod kay wala na sila naanad magtrabaho o magdiskarte kay gasalig naman na ang uban sa ilahang mga ginikanan kung unsay trabaho. Unya ang uban nakita po nako og nakuha jud mismo napansin ba nga magsalig ra sila gihapon sa ilahang mga ginikanan bisan sila minyo na manang gusto nako nga very independent nga pagkatawo parehas nako. Charot nga mabuhi ra maskin mag-inusara tungod kay dili man ta mapili o dili man ta maarte nga pagkatawo kay kana palaging taga probinsya ra ta nga naanad ta nga ang sudan sa isa ka adlaw or isa ka kilo mahimo na nimo na siya duha ka adlaw kaunon balik-balik lang sumod so, makatipid-tipid ra gid ta. Mao nangayo jud ko og video sa akong mama while akong papa ang gatrabaho ana. Maong ganahan jud kaayo ko ba nga taga bukid akong mabanahon kay ganahan man pud ko og farmer og daghan tang pwedeng mahimo sa atong probinsya sa butawg natay dako-dakong area pwede man ta dito mag-farm og dako-dako og unsa gud atong ganahan pwede ra ka dito mag-fish pan, magbabuyan or magmanukan basta kana lang yung experts jud sa magbubukid kay og ikaw payo ra kag syudad di jud ka mabuhi og wa kay kwarta kay og manarbaho ka di man pud sa tanang panahon kusgan ka ang uban manggod maabot ra nino og retirement sa pagpanarbaho okay ra jud na kayo pero naka sa probinsya daghan jud ka unsa pwede nimo mahimo pero lagi pa maingon ng taga bukid nga taga syudad pwede ra man pud manarbaho pero para sa ako kay lahi-lahi man gud tawo na experience mas na experience man gid nako ang paunsa ang magtrabaho sa bukid mao pong na experience na sad ko ang paunsa matrabaho sa city pero nakita nako nga kung magtrabaho ta sa probinsya wa joy magbuot maski unsang orasa ta pwede malihok kana mo kung gitrabaho sa ako ang papa every 4 hours lang pwede na ka mo pahuway hangtod sa hapon dili na siya nimo pwede balikan pagkasunod ugma di nimo pwede pud balikan susunod ugma na sad so every other day lang na siya pwede nimo himuon so kung pwede lang gyud nga kay mga sideline padaghan kang basta sa probinsya kabalo lang ka mo diskarte mabuhi jud kaayo ka wa joy magbuot nimo og mao na para singana nakuha sa ko ang papa gitrabaho ra na niya good for 15 days dayon duha na ka so tawag ani duha ka banyera murag mudagan siguro nag mga 200 kilos or 150 kilos if times ani mo sa pila ang kilo sa guma na namo dito din 15 days ra na siya so pwede ka mag-garden pwede ka ma-fish pan pwede ka unsa imong himuon man ang ganahan ko og tawo nga mas madiskarte nga dili pwede mag-relay na lang sa ako permente man ang mas gusto ko nga naa jud ko'y partner habang buhay dili lang man ingon nga patrabahoon lang sa dako dira kundi kami man pong duha ang matrabaho para sa among kaugmaon o para sa among maabot nga mga babies. Charot lang tungod kinangandoy ra ba pud nga naa jud usahay nga magka-baby na ta og dili na lang taman ang video sa akong papa o sa akong mama. Salamat.